Hello mga kabisdak. So laing sugilano na usab sa kung ako ang pasultihon. Ang atong magtatampo nagngalan o Katrina. So sa una iya lang gipasagdan ang ka babaero siyang bana apan dako iyang pagmahay pag-abot sa ulahi kay natakdan man siya sa sira. So mao kato ang sugilano ni Katrina o bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama. Kung kinsa pa itong wala pa makasubscribe sa aking YouTube channel, palihog og subscribe o click po sa notification bell. Di na nato ilangan nato nang isunod ang maong drama kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama! Kiniga po ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Beauty Soap, SID Celebrity Kojic Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Katrina. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Katrina. Kini akong problema sa pagkatinuod lang, mauwaw ko ani, pero ako na lang yun isulti kung unsa man ni para inyong matambagan kung unsaon ni nako pagsulbad. Para inyong masabtan no, sugdon ko ini sa pagsugod ang tanan. He buy you diamonds, bright and sparkling diamonds. But believe me, dear, when I say that he can give you the world, but he'll never love you the way I love you. Isa na oy! Dera ko diri ibalong! Napalagi ko nga ikaw yun na nag-concert. Ay, concert. Nag-concert. Concert imong mata. Matay na bro. Sponsor na lang gikuwang na. Ug na pala mo sponsor ni mo? Awa, napaksit! Paksit karong kulatahon, tika. Pero ay kabla ka dahi, don't you worry, no need to worry. Kung wa kay sponsor, mangita tag sponsor. Ay, pagka-order ba lang, ay, sponsor ba? Oh, good. What's the matter with you? Hilom, ay. Ay, kung kabuang eh. Kabuangan good. Nayabang ka. Pero sortihan ta ka dahi, no? Kung maayok kang mga aawit, di na mispil nga ikaw ang mangitag sponsor. Ang sponsor ba yung mangita ni mo? Saba niya, ay. Lagi! Sama rin mayok kang mabayad og utang, di na kinanglan nga ikay mangita og kautangan. Ang magpautang ay mangita ni mo. Bawas na ni mo balong, ay. Lagi na! Ako gani, bisag di kayo kumayo mabayad, no? Mangitaon mong gani ko sa magpautang ako. Natural, kayo wa man kay kabayan, pangitaon jud ka. Nakatag-an doon ay. Hilom niya, ay. Hal-hal ka man lang. May pag magbitikas imong utot diha. Ayun, kay kinurta ay. Kini akong bana may pagkahanggaw gini siya, pero wa ko magtuo nga mapagkadukirok sa dining kanahan. Unya. Pero lang, nabida, tabisag tinanawa naman sa anak patring, no? Saan ka? Noong ka. Kitagaan ko tag mga matas Ginoo para makakita sa kaanindot sa iyong mga binuhat. Kay wa patay mga mata, saan na ito pagdahig ang Ginoo? Nga nindot kayo ng mga kipanghimo, di ba? Saksasat. Pero pre, minyo naman ka, pre. Ano mas Katrina? Mag-unsa naman si Katrina yung mataligamaan ganyan mo na. Mao. Di na may tabo, pre. Yeah, No. Kaya si Katrina, ha? Nakatatak naman na din sa kong kasing. Nakatatak ina. Mumo sa ito eh. Hoy, pre. Hala, pre. Ano sa ilaing wagi, pre? Hala, uy.
Ka mga hubag anak nila, pre. Tanawa, pre. Mao na, pre. Di ko balik kaya nga makatanaw o makatutok ta kay tungod mo ko na sa ilang kanyag nga gihuptan. Hubag tinuon na usay. Na hubag pa kabahong. Bago naman kapiran. Pero sa imong tanaw, asawang, ang imong asawa taon pre, si Katrina, unsaon Ay, di lagi na may tabo nga mawan ni Nas Katrina kay nakatatak RMA na na. Bisa ninyo eh. Bida ninyo eh. Ako na may bantayan ninyo eh. Tagay! Oo, matay. Murang magnet ay. Sulimbat na pag tinanawan. Ay, pastilan. Nganong karo pa man sa nila may Nganong karo pa man sila may pakita na ko eh. Diin man sila kanya ato sa luytaw ba ko? Nida sa tingin mo. Kata! Tukso, layuan mo ako. Ana? Kidot. Karon ko pakita na ko. Unsa? Uy. Ano? Uy. Smile mo kaya. Smile, bro. Gida. Bro, smile ni mo, pre. Ang babae, Pre. Mau din smile ka? Mao ni ka pait nga gwapo lagi ta ba kining gwapo ta kay daghan kay magpachansing na to. Bitaw. Pachansing mo gimay. Chansing yun. Tuon lagi tayo nga Kamu gwapo ba? ta. Uy, kamu ba? Ay, Ayaw mo pag-ana, uy. Nung sabi mo. Abi pa lang ta. Abi pa niya kay himabay ta. Chickboy kay ta. Check ba? Hello, hi. Pwede mo pabook down? Murang duwang pikulbol pabuk na. Adlok mapulibo ko ticket eh. Bukan. Miss, Hi. pabuk ko na siya, hoy. Pwede magpabook down? Unsa? Murawat kag online booking. Hinumda ay bulong ay. Hinumda bulong balong. Balong ni siya, miss. Balong. Hinumda balong ay. Sumbong tanong ka sa sawa ni mo, pitikan noon. Aha. Day, butakal ka yun, bisa ang saon. Ay, kaibaw man. Musa, kaila to siya sa kong asawa. Anong tawa nga, igagaw to si mo tawa. Buhot sa ito ba? Kidot yun. Uyon, say mayo kayo nagkita ta. Ano man, Dayads? Kanang imong bana ba? Ano man, naibo ka? Uy, day. Tinuod gwapo imong bana, pero layo na sa akong ikal, no? Ano sa may problema? Uy, may problema, uy. Amot lang ha kung ikaw. Kaysa akong bahay, no? Ganang daw mo problema man ko. Unya, nga na lagi naghisgot mga sa kumbana. Ay, mga utaran mo gunta ko, kung kanang imong bana ba, mukaon ba na siya bat? Sa? Dibaw ko nga kusog na siya mukaon og takong. Pero ang ako pangutana kung mukaon ba na siya bat. Bat? Time para ha? Klaruho na ko ng istorya ha? Ayaw ko na ipaagi o pasumbingay. Klaruha ko kung si buti may pasabot na yun. Aron malargot ta. Ang akong bote pasabot, mukaon ba na siya bayot? Kaya ano? Pagpakilaw sa ka. Ay, sus! Ug na mo kilaw, ano kung di? Nang ambisyon, tingali ka sa kumbana bayot no? Ay, kalado. Wapag hindi ka makaila sa akong mga type, ay. Kaya nga no di ay, kung sa day type di mo sa kalalaki bayot. Uy, bis down kung naginot ang mga sapyot kay mga lubot, uy. Ha? Nga gawas pa, kanay mong bana nga, gawas pang sapyot og lubot, siga pagigmata. Time para good. Ay, sorry. Nagdaig ka sa kumbana o nagbugal-bugal ka? Ay, ni mo, Katrina. Pasabton ta ka, ha? Kung nanong nagisgot ko sa mong bana. Tungod kay may kaibog ka, di ba? Sultihin na lang ko. Kay ako nang ipahuwam ni mo akong bana bayot. Sa ka di, Katrina? Uy, sabag doon mo na ako. Mudaginot og tinupsan. O sa tinupsan? Kay, imo bitaw ng gitupsan maayo. Ang aman, ako nang tinupsan nga, imo mo ng bana. Sa ato pa, ikaw rin tupos, anak. O sa lagi, problema bayot, isultig diretso, o sa buti mo ipasabot. Gisultihan talang ka, ha? Kaysa akong nahibaw, ano? Nga kanay mong bana, hangul. Mul? Hangul. Mo nga, bantayin na mong bana. Kaya basig, nagmata lang kag boning, ana. Huy, Katrina, nalimot ka, miga na ba yata, ha? Miga biyata. Di ko gusto ba nga makita na ko siya nga may lae siyang gibinuangan, gibigbiigan, ha? Magsakit akong dughan na, uy! Magsakit, ay ikaw rin magsakit. Ani mo na kag bata, dihang animasa ka. Magsakit akong dughan. Kana, Nya, ikaw dire, muna ni mo ginawa sa pag-atiman sa inyong bay. Nya, siya dito,
Bisan kinsa lagi gipangtuwad. Ipagtuwad ba? Ay, naunsa naman kay kasaba ba ni mo? Sulti kong diretsyo ba? Lagi, mo nang mananghid ko ni mudaan ha. Nga kung makita ko na siya nga may laing gikuyugan, bugnoon yun ako na. Tunggay di ko gusto nga. Ila ka lang tuntuhon, friend. Good ta. Ay, sagdi na sa bayot ay, gidawat ko naman na. Sa ginawa to, isa ba ka niya, uy? Lagi, gidawat ko na akong bana, oy. May pagkadukirok maginas mga babae tawhana. Yads, dili sa ingon nga hilabot ko ha. Kung nakadawat ka sa iyang binuhata, no? Di sad maayo nga imo lang siyang paundayunan, ha? Kuri'i, badlong nga. Ha? Masao man rin ako ng... Masao ko muna sa pagbadlong. Kung ako na badlongon, mausap pa day na. Di na bayot, oy. Mao nga ako na siyang gisalig sa Ginoo. Na, ako no? Di na ako masilbi, uy. Bugnoong yun ako kinsa man ang buot mo ilog sa akong palangga. Mao nga ikaw, ay pag-surrender, uy. Kaya ingon anay mo ipakita, no? Musamot ra mo garay mong bana! Ha? Ipakita nga may tingog sagka. May, kanang masukos ka ba? Di lang basta-basta lang pwede nga inganaon lang kaniya. Yut. Iyot sa mong mata. Ay gabala ka, Yads. Kung magkinahalan ka sa akong tabangan ta ka, ha? Kung gusto kang bugnoon tang bayhana, ha? Bugnoon na tong bayhana, kung kitsa may muilog niya, ako'y angkon. Ayaw na lang yut, oy. Gubot na yut. Nung sa naman taon ka, uy, ako lang ibahala. Basta na ako, laban ko ni mo, Yads. Beef, probota. Yut. Kini akong amigang bayot, mulaban gyud ni nako. Pero ang ako lang ba nga basig, wabak ka ni makagusto sa kumbana kay mulabtik ra ba gyud ni siya istorya gyud nga murag nakagusto gyud sa kumbana ba. Unya, uy, ana, unsa man ni? Ano ko to naka-lipstick man ni pulong balong? Ay, sugod na gulbay. Matinuod man ka nga ako mga pagduda. Pero dili ko magpakita niya nga nagduda ko. Ako lang siyang palitan. Dong! Malipayon lagi taron. Day! Oh, siyempre, malipayon ko ron. Kaya di mo ko masulubong nga pagkatao. Kay matod pa, ang malipayon doon sa grasya. Ha? Maunang permiho na itong malipayon ta para maduol ka nuna na ito ang atong sa atuwa ang grasya. Maduol permiho. Anak din na, Dong. Mao nga tungod kay malipayon ko ron. Gusto kong magmalipayon ko permiyod. Mao ba? Always happy. Ako dong gusto ko magmalipayon. Tanan na, dat ako sa room 69. Magtinuwaray ta dito. Uy! Asa man nadapit ang room 69? Sa tong kwarto ko, mura makag-ihas eh. Dali na. Ha? Ako yung gipugos ang akong bana nga mag-jerjer me para akong maklaro ug wa ba gyud ni siya gika-jerjer lain. Unya. Unsa ka man balong? Unsa man day? Sa una, 2 ka round. 5K ka. 3 ka round. Sugod na imong kutas. Pero karon, unsa naman eh? Unsa pa ka di ka round? Kutasan na kag maayo. Nga naman na. Ha? Unsa naman yung pagkahitabua ha? Nga naman ni. Pasagta ko balong nga nun ni. Day, di mo gud na malikayan. Sahay ba? Dili maayong kondisyon na to ba? Dili maayong kondisyon? Not mood. Not mood. Dili maayong kondisyon o gastado na kaayo na. Murag. Ingon ana. O unsa? Nasipyat gyud ang akong bana og sulti, pero bisan og nabitik na nako, di gyud mo angkon nga may lain sa gika-jerjer. Unya nang labay ang mga adlaw. Ayay, ngano gud ni? Agay, malagsakit man ipangihi. Ngano man ni? What? Uy, basig nasira ka! Ha? Ipatanong tigag doktor, tana, kuyugan ta ka. Pero yut, og nasira ko. Diin man ko ani nga wa man ko'y laing gika. Unsa man? Unsa? Dili ka ni gika ni balong. Asa man sa balong? Ang butok asa to, wa mo uli ron. Wa na mo uli og pilak adlaw. Unsa? Tana, kuyug ta. Ipatanaw ta kag doktor!
Di maayo ang imong sakit, misis. Kaya nga no, day, Dok? Nasira ka. Uy, maupa, Dok. Oh, biusi ang yun imong sakit. Karon magani, na ako'y laing pasyente ron nga napa sa CR. Kaya nasira po. Maupa? Sunod, paniguro mo. Gamit mo kondom para masiguro ninyo, ha? Hindi mo masira. Dagan kayong kasuron nga nagkasakit o sira. Ha? Ay, kana bagong bigaw sa CR. Nasira po na, ha? Nagpatamba na. Usaon nga patakam lang gamit o babae. Aw, nasira. Time pa, Jods. Di ba si Balong man na? Asa? Dok, ako na ba na, Dok? Nasira po na siya, Dok. Kung mauna, klaro na kayo, Dok. Siya mo nakatakod ako. Animal ni tawana. Balang! Balang! Noon siya naman. Day. Asap, ni, alagi ka. Nagunsa ka din eh? Nagpakasal. Tambal ko na kung day. Ilog na, ubos imong mata. Ubo ko. Natakdan ko nimo. Mulimod lagi hapon kami sa natakdan ako nimo, ha? Bantay ka lagi, di ko lisato. Bantay ka lagi na. Agay, kasakit. Jens, ano ba yan? Kaihiyon kay ko. Pero sakit kay ni pangihi, agay. Agay! Jens, ka, hoy! Mo na akong problema, kay bisan og nasakpan ng akong bana, di gyud mo angkon bisag klaro na kaayo nga nasakit siya sa babay. Mamakak lang gyud gihapon, natakdan pa gyud ko. Unsaon ko ning tawhana? Palayason ko balang kaha ni siya sa? Unsa man og kamo ang pasultihon, Katrina?